Headlines o natadiri sa itong mga reporters. Alas 4:00 na. Diya mga kaigsunay taong eksperto sa arnes gidonggab samtang napuspusan ang midonggab sa wa pabidagan. The reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Daghang salamat sa itong mga baitang nahipos dito sa lungsod sa Argao. Diya o sa kasinyo citizen nga bansay sa duwang arnes ang nalandig sa tabalanan kinihuman mag-angkon og samad dinunggaman. Humandong ka ba sa alas 8:30 tagna sa Martes sa gabi Mayo 2026 dito sa sitio Labangon, sakop sa barangay Tulik sa lungsod sa Argao. Ang biktima giila nga si Raul Sabio Hermosa, 71 anyos, o mulapyo sa nasiguto lugar. Samtang suspect na ilan nga si John J. Bahinting Largo, sa 32 anyos, o niya siling sa mga biktima. Naseran nga nagkadawat ang Argao Police Station o kinintawag kalabot asab sa usa ka insidente sa pagpanunggaba daling miresponde ang mga pulis sa dapit apan ang biktima didala nasab sa tabalanan sa gihimong investigasyon sa kapulisan sa nasigutang lungsod nasutag kini ang biktima naglakaw sa libit. Matod pa nga gingong kalit nga miduol kini mga suspek gidunggab ang biktima si Hermosa nagangkon og sima dinunggaban sayang nga uwang gabahin sayang abaga og tuo gabahin sayang naong ang biktima dunay may dala nga arnes maong iya kini nga gihapak ang suspect tungod sa nahimo may dagat ang suspect sa gihimong hot pursuit operation dalagpan ra ang suspect og karon balhog na sa silda samtang magatubag kini og kaso nga proceeded homicide. Report sa Argao Police katropa ay maglimot gihapon sa pagabas ganuli sa Santone Herbal Oil makatabag kini labi na katundunay mga panakit sa mga kasukasuan o kani panakit sa hawak ihabag pag-aplas sa Santone Herbal Oil. Hinimo sa Yastohol Incorporated babalit sa Barmasag Botika sa iyong lugar. Alang sa Giosang Pilipino para sa Pilipinas ing katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.